Grace! As Dodong? Ay, natulog ma. Ay, Unsay ba? How na malagi kay ka mong gunit og cellphone? Kanina ang silig. Kabalo ka mong gunit ani? ay, dili rabate. Kay, kung naanad anak ba, wala sa mua. Wow. Wala sila ha. Wala na anad. So sa ato pa, ilang balay, sagbot. Kaya di makabalo mo gunit og silig. Ay, unsa ni pangalan na nate? Lain po gitara day no. Silhig man ni akong gigunitan, silhig ni. Unsa nang silhig? Na, wag gyud ay kay lag silhig. Imbis na lipay ta, kanay baway diris balay na ako'y kauban mang limpyo. Wa man hinuon kay lag unsay silhig. Unsa ni gamit anak te? Ay, panglimpyo unta day, pero pwede na ni pang latos sa mga taong damak. Ay te, mamunal. Wala ra ba na sa mua te? Ibi ako ginamunalan dito. Ay, naara man din nis Dodong diri natulog. Aw, apin ako nakakita kaniya te. Ganiha ba na siya diha? Dong, bangon sa diya be? Tulog ta, oy. Bangon sa ba? Ano man naman, oy? Saan man ang uyab ni mo diya? Ano di ay? Wala mag hugawan man kayo. Di ba kabalo mo gunit ka ng silhig? Palimpyoho na to. Di man masugo. Magsige na maggunit ng cellphone. Hawag kayo mo. Pindot-pindot na ng cellphone. Itistingan na kung kabalo ka siya mo gunit ng silig. Wala na ni sa ilaha. Bis na lipay tang na babae. Diris balay kay natay ka. Puli-puli mang limpyo ng balay. Wag gyapon. Way pulos. Ano, basag di lang na diya nga. Pasag di mo na kay anaron man pud nimo itulirit pud nimo nga di mo tabang-tabang aning balay. Uy, laabot, ano, di na siya kabalo. Importante, gihigugma ko na. Mauron niya maghinigmay mo ang balay hugaw. Gyapon. Saan, ako magyapon mo. Di man mahugaw ang mong balay. Sir, di pa hugawan na. O tanawa ko ning mga palibot rin. Bisang plato dito sa kusina. Awa na hugasan. Mga kaldero nagka... Hayang ng mga taklog. Tuktok og manok. Sayang tong bugas dito ba? Sayang tong kanon. Dili ba, kung maglahi na may dili pa mahugaw ang mong balay. Hugaw nga. Nag-iipon naman gani mo nga. Di pa magani ka balo mo. Gunit ng... Silig tudloy daw. Sayos buntag mo mata manilig. Bisag sayos buntag mo. Pindot-pindot na ng cellphone. Magtigig tanaw ng mga TikTok dia sa cellphone. Basta kay, nagpagminyo na may dili na mahugaw ang mong balay. Ah? Nga naman? Alagan, huwag man may balay. Ay, wag yung kay klaro ba? Bangon na, be. Tabangi ko. Tulog sa kumaba, kaya napulaw ko gabi eh. Bangon na ba? Kay daghang trabaho. Tabangi ko. Kay di man mo palihaw ko na mong... Unsa na ni mo diha? Kinsa ng bayhana. Bangon diha. Tabangi ko. Glimpyo aning balay diri. Pasa ng hugawa. Oh. Day. Imuha ni sinina no nga. Gidamog dito. Ay, kinite. Oh, ako anite pero gilabay naman ko na. Junk nga na ako ba kay kung mga sanina manggod isa ra dapat kasuutan ilabay na ditso. Hilasa po ni bayhana niya. Pero sayang kayo. Ipuson ko ni. Salamat ani day. Ay, ikuha lagi ni mo na te. Nalapsan ba ako ana? Kaluod. Pero sayang man. Laban din ako. Day. Ay, Nagunsa ka? wala te nag-scroll lang ko sa Facebook. Wala ka kita ning ugason? Gani mo gikanan ba? Kana te? Oh. Ay, wala man ko gawga sa balay te. Wa ko na ana ba? Ah? Unsa rin mong ginakanan? Ay, wala man ko gakaon te. Ug wala po ko gagamit og plato. Nganong nabuhi pa man ka? Ang malamang tinaman ko gininhawa. Bitaw day. Giyon sa nimo pagkaon. Ginahungitan bitaw ko ti ay. Tag 100k ang bulan sa tigungit. Puti lagi ka day. Ay, oo te, inanay gini akong panit. Dili man ang imong panit. Imong sinina ba? Ay, joker man ka ti oy. Pero tinuod bitaw, puti kay imong mga panit. Ay, naglota maguguti. Ay, unsa nang glota day? Ah, sabon mo traguro imong nabalaan te. Unsaon po nang glota paggamit? Inject ra te. Tagpila po nang inject na, tagpila ang isa ka inject. Ay, sa isa ka adlaw te kapulo ko injectan. Tagpila po nang inject day. Basin maka-afford ko ba? Ay, brato ra kay te. Kaya ra kay na nimo. 1 million ang inject, 10 million ang adlaw. Ay, magmantener lang sa kugumot sabon. Uma eh. Grace, paghaling sabi. Ha? Unsay haling? Nihara ka ba? Tanan na lang, wakay na balan. Mao ni haling, oh. Mao ni haling. Mao na yung haling. Kana, oh. Unsa man eh? Mao na yung haling. Na.